Dakung hagit karon sa Kapulisan sa Misamis Occidental ang pagsiaw sa illegal nga droga dinhi sa lalawigan. Kini ang gipahayag ni Police Captain Adji Ariad dati pababa sa Kapulisan sa Misamis Occidental Provincial Police Office human ang baguhay lamang ang gihimo nga Joint Peace and Order Council meeting dito sa Kapitolyo sa Misamis Occidental human ang mga membros Kapulisan o gumapang mga agencies gobyerno dinasayran nga ang gisgutan usana ang illegal nga droga pag hatag og pagtagada pagpanikamos Kapulisan aron nga malakag ang mga tingpayhon sa illegal nga droga sa lalawigan. Duga pa ni Police Captain Adji nga kini mao ang hagit nila karon sa Kapulisan tungod kay mudungan man usab pagsiaw ang illegal nga droga kung adunay mga kalabuan sa usa ka lugar ug mas daghan usab ang mga posibleng bulong sa mga tao ug dali usab ang mga transportasyon. Hinungdan nga ginabantayan karon sa Kapulisan ug mahimo ng mga pagpanikabot ang mga miyembro sa Kapulisan aron nga mabantayan ang ilabi na mga bulog sa pagpayuhot sa illegal nga droga. Bisan pa sa mga accomplishments sa Kapulisan, ano na yung mga madakpan tungod sa pagpayuhot sa illegal nga droga, apan sila usab wala mohudog sa paghimo sa uban pa nga mga pamagi aron nga masumpo og dili na maghitak ang illegal nga droga sa lalawigan sa Misamis Occidental. Ani ang tibig kamay payag ni Police Captain Adji Ariad dati pababa sa Misamis Occidental Provincial Police Office aton sa pagiginabi sa DX Dili News Team. Nagkataas ang ato ang droga, no? Di ka deny. But sa panguluhan sa atong chair na si Governor Attorney Henry S. Waminal, gipangusgan gyud o giplanuhan gyud ug unsaon nato pagsugpo o pagpadayon ang atong anti-drug campaign. Although naa naman gyud na mo intertwine man gyud na basta na progress ang economy, musunod pod ang atong mga pagtaas sa kriminalidad, no? Medyo kung ato mang sutaon nag-open ta sa ato ang natay additional port diri sa Oroquieta City, no? And nag-open pod ang atong Pangal Bay, which is kung atong tan-awon daghan ng outlet or magian kung masudlan ang Misamis Occidental. Dili jud kay nakita gid ni Governor ang comparison compared last year ug karon daghan tag successful operation, daghan ta og mga personality nga dadakop, taas ang gramo nga atong na confiscate, where in fact ang price sa ato ang shabu compared sa atong neighboring province is mahal kayo. Or 4,000 ang per sachet. Kung equate nato ng nga thought is maong mahal ang droga diri sa Misamis Occidental is kining medyo limitado. Oo, dili siya maka-penetrate diretso. Oo, dako ang supply. Ang payag sa Kapulisan sa Misamis Occidental human nga gipaygayon ang paghisgot alang sa paghimong mga pamaagi aron masumpo ang illegal nga droga labi na dinhi sa lalawigan, labi na sa mga nagkanaiyang agencies sa gobyerno o ang Kapulisan. Alang sa DX dinhi si Manchong Kabalang Radio si Manuel Rodkil Cheer na nagsanakmihan.